Duha ka magkumpare. Pre, nakita ka sa helicopter ganiya, pre. Ingon tong iyang kumpare nga, Hala, wala ra ba, pre? Pero nakadungog ka, pre, nga naitiyong sa helicopter, pre. Oh, pre, nakadungog ko, pre. Nga naman, pre. Sus, saya nga, pre. Kumihangad ka to hingayon na, pre. Makita ginunta ko nimo, pre, nga nagkumbayot ko sa helicopter, pre. ingon tong iyang kumpare, "Oh, Hindi ba, pre? Sa o, pre, pati kumbayot na ko sa helicopter, pre, ay. Wa lang kakahangad. Na. Matay, pre, mo hangad ra ba yung gitunta ko atong gayon na, pre? Nga, pre, nga nawa magkakahangad, pre. Naglisod mo ko hangad doon, pre. Nga nang lisod man ka, pre. Kanang naglukdo mo ko bulldozer, pre. Ay,